Ay mga katiktik, maglaoy kog alabate o okra. Sagula na kog pinaksiw kay wa pa ko mamahaw mga katiktik. Mao ni akong sudan. Pag ako sa tanaw ni rin napabayod lot sa kuan ako ang alabate din sa loyo sa di ara di agong mangutod sa ko. Mga katiktik alabate na naka na sa bintana. Dayon ra ko pagulay. Where is it? Kanang ipakat-kat na ako ni kay kanang kukutoran ako ni og ang PC kay sige na malaman ni siya. Tama na mga katiktik kay ako ra man po isa makaon ay higop raman silang sabaw. Kani, mao ni. Ako ang bulak nga. Bulak ang violet o puti. Yara. Mao ni. Yan. Nagpaduol lang akong mga tambal. Gabon. Biyabas, ug naay tutuan, mabuyagan. Kani di pa. Puti na po niya nga bomber. Gabon mo turong klama na niya mga kadikting wala na ikanom na apa po biyabas di na ko pakuhaon ka na dito sa kuhan taas pa na kong kaon ani kani akong sudan nga lawoy busog na ko ani ako mga sakop di mga on siya na tuswa ko maingon nga magpoy ada daw kuno bitin ang tiyan ay kuno sagbot nagbag ang madawa. Gwapo ani kay presko jud daan nagong kinutlo tagulan pa mo tana ni kalabasa nya mas palengke ang basa ay wala dabay mo adto ay kay hangakot ko tik-tik loy
Tak-angan ako na siya. Mga katik-tik, maadto pa ko dito sa akong garden nga pikas, magkuha pa kong kamunggay. Mauni ang akong kamunggayan katukapon akong gipulungan. Unya tani pulunganan pero wala na ako og kahit pagpulungan. Pangkuan na ginali mo la. Oo, buwang man. Mauna. To. Pag ang kuda-kuda naman ang masigili ka din. Oh, sana, oh. Kamunggay. Kaya mga kamunggay na sa mga labate. Nay, batong. Pag ari mo diri pag ulay mo kamunggay kay naidaghan kamunggay ko layon. Ni ay akong tangad bago pa magtinanom anak ka na ay tangad rintos na. Kani magaro sa pagkukaw kamunggay ka isagol ginagmay ra ko kamunggay kay koy lami og daganon kay bait mo din kamunggay og daganon ang ubang kay panlapuhan ra man gani ni. Pagkauman ani na uno na dayon niya kaon dayon kayo may labi ning lawoy nga pa dugayon kay malata mauni ang pinakabis nga sudan diri sa bukid siyudad na mga lami, mga karne-karne kay wa may gulayon diya pagkudlo di man siguro mga upod mo gulay kuti lang ni gamunggay gulayon nimo kay nagkampang bukog pero itong akong amahan ni aman daw kuno ang sustansya din sa ingon aning urag dagawnan ano daw kuti ako ilunod ang okra
Sunod na ning alabate. Huwag. Pabukalan sa lunod ko lang ko ng kamunggay na. Bitsin. Ilawa na. Mga katik-tik nalibot ang akong mata sa kalami. Luto na nala. Luto na. Sarap nga sarap. Mainit. Wala. Nangain na tayo. Hi mga katitik, maura tong among vlog. Nabusog ko sa akong layoy. Inaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.